kayo. Oh, naka-experience ka ana baro? Ay, syempre, oo, kadaghan, many times. Kana Yes, mas maayo na siya. Naghatagtaog sampol. Oh, mura og say manggod ka nang dili na nimo mamalayan ba na nabuhat na bitaw? Oo, tapos ulaw kaayo, no? Oo, mura yes, og- sama ka, sana kung pwede lang mabalik to, no? Nabuhat mo to na ako. Lagi. Kung pwede lang mabalik ang time. Oh, pwede Diba? pud na siya or kung dili man galing imong binuhatan, binuhat sa uban. Ikaw. yes. Sama na imong gibuhat murag Oh, yeah, murag dili man na tama. Oh, murag ugoy. Pakiuhaw mo na yung gibuhat. Oh, di ba? murag ana Grabe, ba? ilana. Oo, Yes, ina- dapat tama imong na, ana. takya. Oh, mas maayo na siya. Tama na. Oo. Ikaw gimuunaan ni Barok. Magitag sampol. Perminti gid ako gabuhaton bitaw sa unang panahon. Oh, sa unang Oo, panahon. kanang naay gi-birthdayhan ba? Tapos? Una nakaghukad. Hukad, tapos kuha, pakpak na kagitson. Tapos nanay mo kalit, let us pray. Di ba? Siyempre, maulo ka. Kapila na ko. Labi na gutom kayo ka. Alaw, Diba? Grabe na, hukad na ka, tuap. Ang isa pansit, gagana na ka. Tapos nanay ni mo ang maglida yun. Imong kuya, di ba? Sa una. May gana. Perminti gina Barok ikaw gyud. Let us pray. Diba? Mamula ka. Mag-ampo sa kita mga bayan. Tapos ikaw, gaala ka. Gauna-una ka dito. Mura kang mahutdan. Wala ko ginagkita sa imo Barok. Diba? Mauna siya. Guilty kay ko. Wala, Uy. nagpakita lang yung nagpakita lang yung pagkaon na, wag yung kay ampo-ampo. Amay na lang na. Kagahukad man. Kaysa nagbalot ka. Diba? At least, parang may gapon. Ulo may gapon na, Barok. Ulo kayo na siya, diba? Ay, ulo, uy. Uy, embarrassing kayo na. Uy, sus, sampon, sama niya. Makuha ng tanga. Sama na siya. Ito na Pakiuwa mo na siya. Mura mo siya buhay kaon. Patay gutom. Wala, di matawag sa to. Diba? Patay gutom mo. Gawin na dyan. Grabe na siya. Wagi pakiulog. Kabags bakas naong. Kabaga, diba? Grabe. Oo. Ang iba na lagi yung buhaton. Sana ay, wala kay, muraog. Wala lang ni. Warm up lang ni. Diba? Power up ko dohay. Diba? Wala siya isa sa mga kaning makuan ka ba? Maulaw ka ba? Diba? At least sunod, kahibalo na ka. Yes. Nanatay manners karon. Manners na, oy. Manners na, oy. Barok, manners, Barok. Oo. Kailangan na tayo manners karon. Manang wala na tadaan. Alahin, nagkarohay. Kung saan na aktor? Dili una pag sulay nakatakya ka nang nanudlay ka sa samin. Pagwapa. Tara pa sa imong ngipon, nagpa-tweetams pa ka tapos mukalit lang dag abli, open mo down ang tinted na samin. Sasakyanan ba? Oo, binuhat ako na. Binuhat ako na, Barok. Isapod na siya sa mga kalain po Di ba? Di ba sa tuwa baya kanang abog biya kay tanan. Yes. Estudyante ka, abog Yes, kay tanan. naana sa una. Tas aw ni mong buhok na. Tas timing po kayo nga naka nagtagad ka tapos na nagpark diya nga sakyanan. Yes. Tinted, oy. Tinted Tanatana na, sa imo ang patana sa imong naon. di ba? Tapos iabli. Ay, abli. Murag hulaw ka tanan. Oy. Bakula. Diba? Oy, pero kung nice ko maabli o gwapo. Gwapo. Oy. Prince Charming ko, diba? Bigo na na. Gwapa na ka. Pero nagyapon. Pwede na siya. Okay nagyapon, di ba? Pwede na siya. Oo. Kanapong, grabe tang magbaklay mo, mga grupo-grupo lang ba? Or kanang bisa galing-duwara galing mo. Yes. Oo. Tapos kahapchi na yung kastaran ka. Tapos, sige na ka hapchi. Tapos pagpangapchi na yung ba, makautot mo ka. Tapos lain pag yung kinautot ka na bitang dala igit. Naamag. Dili magit kinaamag. Ikaw, matingali na. Ginuhatan, matingali na. Uy, nalag ko yung na-experience ana ba sa among barkada. Nagigundana lagi nga. Siyempre, lang magsultian po di mo. Sa una naman to. Pero at least sa imo ara ng barkada. Yes. Pero kung naa ka sa public, Yes, tapos mauna na hitabo. Halimbawa, naka sa conference. Tapos nako kay binaw lang ka tapos kay ulit ka ututo na jud kay chill pagkita ka ba. Sa kay di mo no. Usay ka lang. Kana bitang imo apugngan bitaw. Ala na gyud ka ba, di ba? Yes. Yes, makautot ka ba? Dungan dyan. Klaro ka. Paita na eh. Hulog ka sa tanan kay nabinaw ra ka sa kanang kuan. Sa meeting. Tapos
Diba? Di ba? Pero ang ulaw ka Kaysa, sa ng ingon ana. Mainit Nagkana po mga. ano? Pait siya kaysa ng ingon ana. Parang ulaw ka sa na. Kung daghan mo meeting, dili na kayo masaklan. Oo. Diba? Kaya Ana. di man kayo balo kung asa. Ang problema kung namo sa elevator. Kana po. Diba? Sus, di ba sa elevator? Murag gamay na kastanan ba? Kung kastanan mo ba? Naka-constraint pa jud mo dito ba? Diba? My God, pag utot ni mo, kusog pa jud kaayo. Pag anak, tingi din siya kalit sa imo. To arang suspect. Nga, mo oy na. Tapos paggawas ni mo. Kayo na oy. Sakto siya. Uy, wala pati batasan na. Ulo. Wala man to yung manners oy. Diba? Diba? Oo. Like mo na po. Sus ka lapit ana. Bisan Oy. mo gastanan ba na ingon ana. Pero saan man yun nga. Alangan ni magdi-imo po ng imo ang sana imo ang pungan. Yes. Na kailangan naman yun.